Kuyawa naman ko ani mga loves. Uy, nagsigi-sigi naman lang yun gihapon ang aftershocks. Ay, Diyos ko, gikulbaan jud ko, my God. Makuyawan man taan ni mga loves, uy. Lain man day, no? Basta kusog kay ang linog, naglungag para ba ko diri. Lisod kay mabiyaan ni, basig masunog niya ni. Hinaya na lang gid nila ako maayo. Ay, my goodness. Nagsige lang gid gihapon og linog-linog mga loves. Abi ninyo, grabing buak diri sa balay mga loves pag abot na ako. Daghang na nga damage nga mga baso, mga mug, mga plato, pero magpasalamat lang gihapon ko sa Ginoo mga loves kay kuan nakaabot mi diri nga safe. Nakaabot ko diri sa balay nga safe gikan sa eskwelahan, no, nga maskin grabing mga bato nga mura nag mga balay kadagko naa sa kuan, murag mga payag I should say, naa sa kalsada ug mga kahoy pud mga loves, naglandslide ang kaning kalsada, nangaligi dito ang mga dagko nga mga bato, nga kanang mga solid nga mga bato. Nya pag abot na ako diri sa balay, ang akong naabtan daghan kaing mga bubog sa mga buak sa floor nga mga baso. Pero sige lang, ang importante mga loves nga naluoy ra gihapon ang Ginoo, safe ra gihapon ug wala jud koy galos mga loves. Thank you po day kaayo kay Sir Nash nung nagpasakay sa ako ganina, nag-offer sa iyang ride para makauli ko dire. Thank you kaayo lang no. Salamat kaayo. Gigamit jud ka nga instrument sa Ginoo para makauli ko dire nga safe. So amping tang tanan kay medyo naa pa gyud ang mga aftershocks o karon nagsigig kauyo gani ning balay. Ang mga iro hadlok na ning mga iro di na mo gawas ni si Whitey nako mga loves. Nagloko na lang diri sa sulod kay talawan kaayo ni mao ni pinakatalawan nako nga iro. Ang uban to asa gawas. Naghilak-hilak pud tong uban kay gusto pud mo sulod diri. So that's all for now. Amping tang tanan unta tinuod nga kanselado na ang tsunami alert. Kay 7.6 ang magnitude sa kakusog sa linog diri. Unya ang epicenter diri sa Manay, Davao Oriental. No, wala gani jud ko maka picture ganina sa mga panghitabo sa kadalanan mga loves kay grabe karatol na ako jud, nahadlok jud kaayo ko. Nahadlok jud ko nga inadto ka kusog. First time pud nako nga naka-experience og adto ka kusog nga linog mga loves kay kadtong sa miagi ning linog man sa diri nga nanagan ang mga truck sa planta maskin walay nagdrive, nakapark ang mga truck pero nanagan nga walay nagdrive, pero mas kusog jud pud ni karon ganina I should say ganinang buntag. So maulang amping tang tanan, daghang salamat.